Ay, ma'am, pwede mo na? Unsa man na ya? Asang balay ni Diwata, ma'am? Pag-abot ni mo diya sa unahan, liko ka pa wala. Unya na kay makita diya nga sapa, tabuka. Unya sa pikas nga kanto, naay mga sagingan dihaan balay ni Diwata. Sige, ma'am. Salamat kay ma'am. Pero kuya, pag-abot ni mo dito, balik tayong kadari ha. Wala naman. Ako man sa Diwata. Ikaw mo din na, ma'am. Di na ko matuto sa inyong balay. Kina naman ka. Kasi may pangita ni mo. Ang balay. Ato na lang ka dito. Libog mo, uy. Uy, asa man ka? Layas na ko. Ano mo layas man ka? Nga gahapon pa man dagi kasal. Bakakon kay kambihan na ka. Bakakon kay ka. Unsa may ibakak nako? Ingon ka, virgin ka. Unsa ni tabo? Gihimo ni mong toothpick ako sa kawangwang anang imong latsbiya. Kaluslos gyud nimo oy. Ging nanta ka nga ayaw palabig inom. Unya, unsa may nahitabo? Sa kahubog nimo, didto ka ni sulod sa kwarto ni Lula. Si Lula imong gijeb-jeb. Na. Kahubog ikang dako. Daan palagi ko naradyo ka din he. Kadlawon pa man kanawala. Wa kay pamahaw, wa kay paniud to. Masuko man daay kag dili pa nanaon. Kabalong gidugo ta. Sulti yung takadaan. Aron di ta mapas mo. Ano gid? Na. Katulog. Butasan din dito, eh. Pabito kay trabaho. May buntag. Ma'am. Sa'yo mong pangalan, ma'am? Kasi pangutahin na, busy ko. Ay, kung surang-surang nga. Ma'am, ilistan dati ka, ma'am ba? Busy lagi ko. Ay, kanin mo, oy. Ma'am, sa'yo mong pangalan, ma'am? Irene Billy Gonzalo. Membro ka sa Purpose, Oo, ma'am? membro. Ma'am, ato dito sa barangay, ma'am, ha? Kaya nakikwaon nga 5,000. Uy, Dong, apila ko ay nabi. Ay, kung sabuso mo ka, kay busy ko, di ko mo man sa trabaho. Minsan eh. Ako tong kaana-ana ni mo ni Aging Adlaw. Gitilapan yung itlog. Padulong sa imong lubot. Bayaw? Bayaw? Ha? Bayaw ka karon? Na. Be. Nakay 1,000 diha? Saan man mo? Dili ba nakadungog ka sa balita nga uso na pud kaayo mga piki karon nga 1,000? Tuo, magana. Piki, 1,000? Oh, ganino. Nakay 1,000 diha. Be, Samuka tanaw ni na mo, to, eh. be. Naaman daw to'y kanang nakamalita nga kanang kuan. Kanang lalaki ba nakamalita, bele. Mas ito daw, be. Ayo, Dali lang sa ha. ayo. Ma'am, parcel ma'am. Lagi parcel na sad? Scam na sad ko na. Ibuan eh. Ay, oh, kabuutan ni mo, kuya, uy. Disconnected. Mga chismosa, mga imantayon. Ha? Mga hilabtanong kaayo. Daon sa ka? Niagi ko dito ni mga lalaki. Ningon sila nga, niagi ng gwapa, pero ang bana, sampangita, putot, pisot. Asa na kita? Asa? Ayaw na. Kay dagang kay sila, makulatahan lagi ka dito. Ay, nabasagin na sila. Pugi ko, pugi. Ano naman, oh. Pugi gali ko. Ay lang na ako. Pugi. Talagang, buday. Unsa man na? Gibiyaan na pud ka. Mao na hilig manggod kay kagwapo. Tanaw ra gud ako, nagpakasal kog pangit. Pisot na hasta pang gamaya. Tanaw ka ron. Di ba kami pa? Hala, naabot na day ka? Nanong buntis ka? Daan ko palagi. Binuangan dyan ko ni mo ba? Ay, wala.
Eh, di ba naka-remember ka nga magsige tag video call? Sige pa mong ganit kag tilap sa imong cellphone. Unya, imo pa mong ganit ginusa ng imong tabadidoy. Maong nabuntis ko. Binuang ko ba? Wala, uy. Tita, dawaton ka ko nimo bisag ingon ani lang ko nga pagkatao. Kaplodi, dili man ko materialistic ng pagkababay. Okay ra gani regaluhan ko nimo hinimo sa papel. Like, for example, Titulo sa yuta. ay, gikapoy na ko ni kinabuyan eh. Nagbulayas na lang. Kapoy na ko. to? Ay, lakaw na ko eh. Kapoy na kayo ko nimo. Pirmahan niyo. Annulment ni. Pirmahin. Pirmahan? Pirmahin na. Ikasal ba na ita nga waman? Nawangwang na lang ko. Nanapila na natong anak 5 ka buok. O niya, wadyo ko nimo pakasli. Lais dito, gikapoy na po ko nimo. Ito, ay nagbalik ha? Pliti. Pliti. Tingnan, asawa mo ko nimo. Uy, mahal kayong gasolina ron. Uy, dapat mo pliti ka. O ba? Oh, ultimate unyong gabi ha? Uy, dulog ha? Uy, libre. Uy, libre. Awon ta. Ate ka ko, uy. Ate, anong naungin mo? Ate, Uy, uy, uy. Ate ka to, uy. Uy. May anong hilot ka, Plodi, uy. Oh, kinsa man nasig panawag? Ha? Tubaga daw. Tubaga ba? Kay saba kaayo. Kinsa man na? Tubagon? Tubaga ba? Imo man ang cellphone. Hello? Kinsa ni? Nadiri akong asawa. Kanang, wrong number ka. Ala, sorry. Wrong number na ini. Okay, bye. O, di ba? No. Oh, wrong number lagi. Darling, adis ako. Sige, pero balik dayon ha. Panagsarabeta ka ginasugtan. Lagi, promise, balik din ko. Hello? Oh, asa naman ka? Huwag pagipagtikang na ako. Tita, Oh, halimbawa ba mga bit ko? Unya, pre atong trending karon. Nya, blind key ka. kisting eh, ha? Kisting eh! Naong ni mo, mura ka gwapo niya mga bit ka! Unya imong kabiton, budlot kag simon! What if ka karon?